Naglusad na og manhunt operation ang kapulisan batok sa mga suspitsadong nanulis sa usa ka jewelry shop sulod sa usa ka mall sa Buhangin, Davao City niadtong Sabado sa udto. Upat ang responsable sa krimen. Sumala sa mga trabahante sa jewelry shop, kalit ni sulod ang mga responsable ug nagdeklara og hold up. Usa ang nitiyon og pistola samtang ang tulo ka kauban niini ang nanglimas sa mga alahas nga nakadisplay sa mga istante. Klase-klaseng alahas ang nalimas. Wala ray minuto nga gihimo sa mga suspect ang pagpanulis. Sa exit padulong basement nga duol rasab sa gitulis nga jewelry shop, niagi ang mga responsable human sa krimen. Duha ka motorsiklo ang gisakyan sa mga suspect sa ilang pagsibat. Nagpahigayon na og CCTV backtracking ang Davao City Police aron maila ang mga suspitsado. Sa follow-up operation sa kapulisan, na-recover na ang mga motorsiklo nga gigamit sa mga responsable sa pagpanulis. And then meron din tayo na POIs or na mga individuals na possible involved doon sa pangyayari na robbery hold-up sa loob ng mall. Gisubay karon sa Davao City Police kung nganong nakasulod sa mall ang armas nga gigamit sa mga suspect sa pagpang-hold up. Ingon man ang kahuyang sa seguridad nga gipatuman sa mall. Wala sab gipadaplin sa kapulisan ang posibilidad nga basin inside job ang nahitabo. Yes sir, hindi natin binawala ang mga possible sir na mga pangyayari kung bakit merong robbery hold up sa loob mismo ng mall sir Hindi natin binawala yung mga possible na mga involved individuals. Kaya nga nagkakandak ng malalim ng investigation ng ating Davao City Police Office. And then with regards to the establishment na napasukan ng firearms sa loob mismo, meron rin tayo na ginagawa dyan. Doon na kopya sa CCTV ang kapulisan pero dili sa una nila kini pwedeng isa publiko aron dili maapektuhan ang gipalawman nga investigasyon ug masiguro nga dili makasibat sa Davao City ang mga responsable. Meron tayong CCTV copies sa loob mismo ng mall and then sa labas ng malls kung saan sila dumaan, papasok ng malls and then sa paglabas. Sumala sa Davao City Police, posibleng planado ang pagpanulis. Ginasubay sab sa kapulisan kung doon na ba'y organized nga krimen nga nahimo ang mga responsable. O konektado ba sila sa nahitabong pagpanulis sab sa usa ka pawn shop sa Kidapawan City niadtong weekend. Diin moabot sa 13 million pesos nga kantidad sa mga alahas ang nalimas. Kami natin minawala na may na organized crime sila or taga dito ba sila sa Davao City or outside Davao City sila, hindi natin mawala na meron taga Davao City na involved doon sa krimen. Dakong hagit karon sa liderato sa bagong direktor sa Davao City Police Office na si Police Colonel Peter Madria ang pagsulbad sa robbery hold-up sa mall sa Buhangin. Niadtong Pebrero sa niaging tuig, doon na say nahitabong tuli sa usa ka pawn shop sa Illustre Street, Davao City sa panahon nga bagong nilingkod isip acting director sa DCPO si Brigadier General Hansel Marantan. Armado og long firearms ang nanulis nga mga suspect nga motor sab ang usa sa gigamit nila nga getaway vehicle. Nadakpan ra sab dayon ang usa sa 5 ka mga responsable. Nasayran nga miyembro sila sa Tolentino Criminal Gang nga usa ka notorious nga grupo na nalambigit sab sa lain-laing krimen ug responsable sa mga kaso sa pagpanulis sa mga courier company ug bangko sa National Capital Region kun NCR. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.